Giila na ang napatay nga suspect sa Pamplona Massacre. Siya mao si Arnel Rabradilia, taga Sitio Awang, Barangay Atote sa lungsod sa Bindoy, Negros Oriental. Matud ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelare, ang tigpamaba sa SITG Digamo, nga niadtong Marso 9 pa na ilhan ang maong suspitsado. Giingon nga mismo ang amahan niini ang niilakang Labradilia. Gisubay usab sa SITG Digamo ang report nga kanhi sakop kini sa rebelding NPA. Si Labradilia usa sa mga suspect nga gigukod sa kapulisan ug militar niadtong Marso 4 sa barangay Kansumalig, Bayawan City, nunot sa Pamplona Massacre. Diin gingong puntirya gyud si Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Samtang ang laing upat nga nasikop nga mga suspitsado napasakaan na og kaso ug ana-ana sa DOJ. We are still verifying with the armed forces in the Philippines to check on the background because there were allegations na former NPA rebel. But now, coordinate kami sa ato ang armed forces of the